Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi kaninyong tanan, mga igala, mga suod ug mga kaila. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ano yan ang sabi nyo ang higala sa kahanginan bisag walay hangin. Ano na tayo tagahang pagtagad karon mga higala ang atong amigo. Amigo na to ni kay na nagpadala man siya sa iyahang kasinatian sa kinabuhi. Akong kining mga kasagara nakahalubilo dinhi sa Saudi Arabia. Kaya na yun Saudi Arabia mo. Matod pa niya sa iyahang pagpanarbaho nining layong dapit. Dili lalim ang iyahang pagsakripisyo sa paggikan niya. Kitang tanan nga mga OFW, akong shout out ang mga OFW tanan nakasinati ni gyud sa pagpang-apply palangdaan, nagkalisod-lisod na pag-ayo. Tungkol man padayon ta mga igala, sakit pamalandungon kay kinilaging layo sa pamilya, duol sa disgrasya. Duol sa disgrasya, dili disgrasya sa kadaot sa physical, kundi kadaot sa kasing-kasing sa matag usa. Og dili to dugay-dugayon mga higala kay tungod lagi kay usa ka nagkabulag sila sa iyang asawa. Kay tuod man kay halayo man sila sa usa. Unya tungod lagi sa sa tentasyon nga dili magwanta. Maong nagbinuang gyud ang iyang asawa. Na, unsa naman ni mahigalang, mura naman og marites naman ta ni. Sige padayon ta mahigala. Padayon ni ta mahigala. Mutun man. Mo gyud nahitabo mga higala. Gani gusto na gani unta siyang mo patiwarik. Patiwakal para sa Tagalog nang magbigti higala. Unya tungod man tungod sa iyang mga higala usab ka nakasinati sa iyang palibot, adunay positibo ug negative nga mga higala. Pero wala siya namino sa mga negatibo nga mga higala, kundi namino siya sa mga positibo nga mga higala. Og mihatag kaniya og kusog og inspirasyon sa iyang kinabuhi. Kayo pa wala sa paglaom sa imong pagkinabuhi nining halayo nga dapit. Pasagdahi ang imong asawa kay aduna kay anak nga imong kinahanglang alagaan. Munang nalibadmaran siya og naningkamot nangayo siya tabang pinaagi usab sa pag-ampo sa Ginoo. Importante diyan pag-ampo sa Ginoo mga higala. Dili lang sa tawhanon nga mga higala kundi kinahanglan di ay adunay pag-ampo kay mohatag ang Dios og instrumento nga mga tao aron sa paghatag og mensahe og inspirasyon ngadto kanimo. Angan ha kanimo. Og tuman ng mga higala ato nang himuon og mubo nga istorya. Nagkabulag gid sila. Apan karon nahimasmasan siya og naka-recover na siya. Og tungod gani nagpasalamat siya kay tungod niini nahimong namaligkon ang iyang kaugalingon. Nahimong naligkon iyang kaugalingon og karon naka-recover na siya og nagpasalamat siya kay tungod niini nakalingkawas siya sa tumang kabalaka. O karon tuod man ang mga higala, nakaingon siya nga God is good all the time. O karara mga higala ko kasulti, o mayong gabi kaninyong tanan.